busa kini paminawa. Paila sa paila. Today ako si Patrilyon Godarino diri sa Danau Bohol. Gusto mo magkahigala na ho? Ada si Padre Ray Umamalin, Si Dado Dalay. Dado Dalay. Kami barang higala. Shout out ka ni Harry Villanel. Okay. Shout out ko ni Harry Francis Villanel. Sa Broken String. Okay, sa Broken String. Naga ka ni. Okay. Okay, Sisgan. Siska. Sisgan. So, Siska, ang humay siska, kay naghagti pasi. Ang humay siska, kay hapit nagpista. Mag-ihaw ra ba tagbaka sa kadlawon sa among supasta. Kami ning sayog mata kay mag-ihaw baka. Nakuratan ko unsa nay lady, kita ko white lady, itom og sinina. Lady, kita ko white lady, itom og sinina. Mutoy hang kanta mahigala nga sisga. Busa tugutoy mahigala nga dapat usa ka kanta mahigala nga putol-putol mahigala naguluhan na po ni og kanini ang sa kuan man ni Scorpions mahigala naguluhan kani og yuan ay aho na po ning giuluhan og ikaw ako. grabe. Mahigala sa ikaw ako. I lost control. Dado. Wa ko makakontrol sa gibati ko ug ako naguol. I lost control. Wa ko makakontrol sa gibati ko, ako naguol. Ikaw ako sa kanunay, sa kasakit o kalipay, kita mag-inunungay. Ikaw ako, yuan ay mga untag kamuti, mura kanding nga tutai. Shout out na ho ni Sir Harry. Okay, salamat. Huwag sa payan. Parang minugbo. Sa akong balay karon daghang kawatan, adlaw o gabi ila kong panitan, baboy kanding manok itik ilang initan. Ang nakapait kay sina ako mga silingan, ang nakapait kay sila ako mga silingan. Silingan mga kawatan, silingan ninyong mga kawatan. Kira mo diha layon bidag sang karon ang daghang mga kawatan tungod bakini sa kalisod sa katawhan, walay trabaho, gusto laming nga sudam, uban mangawa sa bisyo inang gamitan, uban mangawa
kawatan. Shout out nilang warning, gikagitsin niya bila, awan niya soon. Kaya buhapin din eh. Mas maayo pa'y magkasilingan. Wakwakon, kayang wakwakon. Dili mangunay o silingan. Hiro lang ang wakwakon. Manakon sa silingan.